Gilusad ang usa ka talagsaong Philippine Heritage Jewelry Book. Kini ang gilusad sa Ayala Museum nga talagsaong koleksyon sa mga alahas, ang Alahas Philippine Heritage Jewelry Book. Ang author sa maong libro ang jewelry preservationist ug self-taught designer nga si Maria Angelica Santos Bermejo. Unod sa maong libro ang nagkariyang istorya sa mga alahas nga gikan sa nagkalain-laing panahon sukad pre-Spanish colonial era. Nakatakda sab nga idonar ang ubang kopya sa maong libro sa pipila ka educational institution ug library. We are hoping to find the elusive identity, but actually, it's always been within us. And that's what Alahas, the book, is hoping to achieve, no? Just to awaken us, the Filipino people, into believing that what we have, the richness that we have before, is within us. And that's up to us now to share.